Piyesta sa pagbunyag sa atong Ginoong Hesukristo, nagtimaan nga sa ato ang liturgical calendar sa simbahan, tapos na ang Christmas season o moabli na ang ordinary time. Unsa may kahulugan nining kasaulugan sa pagbunyag sa atong Ginoong Hesukristo? Usa kini kapag pahinumdum usab o paghagit sa matag usa kanato nga palawman nato ang atong pagsabot sa atong kaugalingon nga bunyag. Ang unang pangutana, nakabalo ba mo sa inyong date of baptism? Na ba mo'y kopya sa inyong baptismal certificate? Diha sa pagbasa sa Ebanghelyo, dadungog nato ang pagpamunyag ni Juan nga magbubunyag o lakip niini ang pagpabunyag sa atong Ginoong Hesukristo. Sa pagbasa usab sa Ebanghelyo, sa adlaw nga Sabado, karong adlawa, dili ang anticipated nga gospel, madungog usab nato nga ang Ginoo, si Hesukristo, aduna usab og pagpamunyag. Apan dili sama sa pagpamunyag ni Juan tungod kay kadiyot raman nga namunyag ang atong Ginoong Hesukristo. Apan ang ilang mga pagpamunyag, ang ilang pagsangyaw sa gingharian sa Dios, mao'y maghatag usab og kahulugan sa kinatibuk-an nga pagsabot nato sa sakramento sa bunyag. Ang pagpamunyag ni Juan nga magbubunyag nagdapit sa mga tao sa paghinulsol sa ilang mga sala. Mao nga kadtong buot nga maghinulsol silang mga sala, ni duol ni Juan nga magbubunyag aron magpabunyag. Sa ato pa ang bunyag ni Juan kabahin sa conversion. Si Juan igor siya namunyag. Human niya mabunyagan ang mga tao mobiya gikan kaniya. Apan si Kristo siyang pagsangyaw sa gingharian sa Dios, siyang pagsangyaw sa paghinulsol sa mga sala, ang mga tao nga moduol kaniya iyahang gitigom. Kay nga naman, dili man siya sama ni Juan nga magbubunyag nga kutob lang sa conversion, kundili diha ni Kristo adunay gitawag nato nga membership, to belong to the body of Christ. Mao nga ang atong tagsa-tagsa kabunyag, wala lang kini nagtimaan sa paghinulsol sa atong mga sala o paglimpyo sa sala nga panulundon, kundili diha sa bunyag mamahimo o nahimo sab kita nga sakop sa lawas ni Kristo. Mao gani nga pinagi sa bunyag kita mamahimong sakop sa simbahan o mamahimong sinagop nga anak sa Dios. O pinagi sa bunyag kita matawag na nga usa ka Kristiyano. Tingali adunay mga kalibog usab kanang pangutan-on ka, unsa man ka, Katoliko o Christian? Dili ra ba ta matawag nga Katoliko kung dili ta Christian? Kay una sa tanan, Kristiyano kita. Unsa man ay ang kahulugan nining pulo nga Katoliko o Catholic? Catholic pasabot ni ini universal, naglangkob sa kinatibuk-an. Kung tawgon gani ka nga Catholic Christian, pasabot ni ini ang imong pagka-Kristiyano naglangkob sa kinatibuk-an nga pagka-Kristiyano. Dili ka Kristiyano sa usa ka gamay lang nga pundok, kundi dili Kristiyano ka nga sakop sa tibuok lawas ni Kristo. Nga pasabot ini kung Katoliko ka, Kristiyano ka nga sakop sa kinatibuk ang lawas ni Kristo, dili igo nga moingon ka nga Christian ka pero miyembro ra de ka sa usa ka pundok, sakop lang tingali sa usa ka pastor. Dili sama nato nga mga Kristiyano nga mga Katoliko nga naglangkob sa mga Kristiyano sa tibuok kalibutan. Dili di ay nga negative nga tawgon ka nga Katoliko, kundili ang pagkakatoliko maghatag nimo og daghan pa nga mga plus kaysa usara ka magtawag siyang kaugalingon nga Christian. Kay kita Katoliko, Kristiyano.
Apan ang hagit niini kay kita sakop man kabahin sa lawas ni Kristo nga nagtawag sa atong kaugalingon nga Katoliko Kristiyano. Ang hagit niini napuy-an ba nato diya sa atong kinabuhi ang tinuoray nga pagka-Kristiyano. Adunay panultihon nga gi-attribute ni Mahatma Gandhi nga matud pa ningon kuno siya, I like Christ but not Christians. Hagit kini sa matag usa kanato nga isip usa ka Kristiyano ang atong kinabuhi mahaduol unta sa kasamahan sa kinabuhi ni Kristo. Aron diha sa atong pagka-Kristiyano makita masinati sa atong sige tao si Kristo kinsa ang atong dalan kinabuhi og kamatuoran.